unsaon nimo pagpapriso sa imong bana nga labihan ka chicks boy. Atong timan-an nga ubos sa Article 334 sa Revised Penal Code, kini bang kaso nga concubinage. Kung ang bana mga bit, lisod kayong pamatud-an ang mga elemento niini. Hinungdan nga kung kamong mga asawa gusto gani mong inyong yung papusasan ang inyong bana, kini ang inyong himuon. Ay lagsaba sa inyong bana nga mao ni akong itudlo ninyo. Mahibaw kamo o makapaniid na nga ang inyong bana dunay kabit. Ayaw dayon og pagpakita nga ni-react ka sa imong bana. Panid ilang imong bana. Unya mo coordinate ikaw sa pulis o sa NBI. Sa panahon ron nga ang imong bana iadto na baron sa motel. Tawag des pulis, ipa-entrap imong bana ug sa panahon nga magtuhan ang kabit ug imong bana pusasan. Caught in the act in flagrante delicto. Sa ingon nga paagi, priso gina imong bana, ikagul sa prisuhan.